kira mag-uwan. Wala undoy ning bakod na. Dugot ka to gabi grabe luhagas ang bata. Lahi na mag-isang luhag kaya maginiingana na magmaadyo. Sa una kay nginiingana naman to, tag-ini sa isa raman. Karon kay sa nginiingana na magunti diyan. Dugay ko makatugay. Lain lagi ko kay kuratan kaso ko. Kurat bitaw ko may magkaraw-karaw. Jug mo init rin ba kay mga laba ko ano ko ikapanti. Kaling hunga na niya itong bilhan dani wala ikapamanti. Wala lang ni hunga wala lang yung bilhan dari. Dugay de po ko natugabi kay nang hipuskus ang mga sanina. Di aram day mo guys no dari po ko ning tan-aw di aram day mo ipanghatag na hus ang mga amiga. Alam dagan po na nato be. Sige ay siga. Ayaw. Anara. Tambagi ko. Hay tambagi. Luwang na. Unsam day ka sa may problema nimo hade bay suliran patambag-tambag Di mo. mo kasuldo. Kay? Wala may dollar. So, Aw. Pahuway sa pag-vlog. Aray sapos pag pangibot og tagod. Ara ba tong Nako gi pa mo. At mga sinina ng pangsimbahay ba katong mga daan. Di man ingog daan. Nasuot mo to na sa katong harapan ng kasli, marsiksiha pa na. Ang ihatag sa mga luudyon. Di ba makapalit o mga sinina? Andyan ako magtiwas og hipos dito. Di pa po na mamahatod kaya mula ko pampus undoy karon mag-align ko na to sa ligid sa asakjanan ba ini mahumana na basi makaadto na mi sila si Eliana kay ardagana man nakajug sa nina nang ato na laman ihatag sa mga luudyon di man na luudyon sa Eliana sinina kay daghan may manghatag na grabe guys ang underwear isa ka ikubagan man ang labhan karon kana ra man sa ang labhan kay katong mga dress na kasi undoy ra kay mga bugat ana man jud ko ikasulob ja uwan man gyapon pero importante man jani underwear gino ko lisbon na niya ang binuhi na ni di maputos sa man ay hay na ra man tos abuhan na mama na may dryer dari abi ko kami sa bahin guba nga nagawa magka-undoy okay ra dari na signal dari guys man mga cellphone dari pang sangit nga na kay maka-receive si jag chat ra pud pero mga video los ning signal dari. Wah hinungdan. Ay, nagata ng duhag ng sigsigad. Takto nagbata na to buyag. Parisis ako nay. Parisis ako nay. Ano ko ka-walking ron kay iwan man. Ano sada? Tadi atur mo? Wah, na taligsik na po na Ayo. Oh, ida. Tayo na ko sa mo sa ano? Di na sa mapis na po. Asa mi ka te? Ha? Asa ka? Man kay ato ko magpahimo ko ba? Ay makaka-ID. Di ato nga single mom sila. Oo, bugmin sa Ang malibawaan o gano'n na ay Para man to yung notebook na katay pasuwat ni Janay. no merit bitaw naman ang masigurado. Tinawag pa natin na wapa ka makasal. Daw kay bulpin na may saga ko na. Di ari ang bulpin dali. Anak ni bulpin. Wala pa mag-exercise ka na bisita. Nanit na ang lababo manglaba. Okay. Hindi ko maglisod. Agay! Di malasod. Wag na pa'y agas. Ay, batasan. Dagana ra ba ni Pang sa kasimana rin yung underwear nga. Ang nagasto. Grabe, manggong sige ilis. Matsalang tagong agas na A few moments later. Nang limpyo ko guys, sumana mo ko pang laba. Ardaghan ako pang labog dito. Kaya takong bracelet diya, dugay rin nang ipangita. Bao, hinatag ramang po din sa ning braceleta. Dugay raman eh, pero kung po sa inyo nilubad. Namang gisuot kay naman dyan kauban na dyan kauban ng lubad na lamang git sa puwira kariwa alam may isa po color mark silver siguro ni naman yung mga bato-bato na lamig color ang gitigab adi lugar ni na gitagu-taguan dya
daghan malagi mo tuog na ng kwarto, guwa ko dana, tukos pikas, nagkalanrakas ang gi-arrange ganina. Mga tulugod ko ka oras itong hinlo. Agsi, mama Alice, dara maghipo sa mga basura, kay di ko kaduko, harang ipang silhig, ipang tapok ba, nga na sila na manghangwad dato. Nakalimot ko kasi naghatag dani. Shout out, di na. Shout out sa naghatag dani, lami man nila ka na. Ay mag-vlog, dari. Butang ram na dari. O, diba? Lahira na zay difference. O, ninglamdag dito dang. O, diba? Karon na appreciate na nimo, jag imo. Haan ni mo gibutang, iteman tong imo. Puti. Ang gamit yung dandam. Kaundoy item, imo puti, gitag saan ta dani. Dugay ra ni sa una ra ni gihatag katong 2021 or 2020. Ja ahon ni gipangita kay masagol-sagol lagi. Finally, nakitaan rin na. Lahira zipod. Iba talaga ang nagagawa ng ring light, no? Itong padawan, oh. Diba? Mga kagahi, oh. Okay kayo. Lamdag siya. Ay, bili mo din ang ismagul esasud sabay. Laing adlaw na karon ako makablog naghapon pag humanahag. Ang hinlo kay garabing sakitas ang kuan sa kamot. Uy, kini mga joints bitaw din ni guys. Ni kengkeng na murag kan eh. Nga halos din na makengkeng na kay sakit. Pati pagpikas, ni nga na humog gyapon. Ning kalit ra man ni jaw murag daanan jang nay murag ma feel bitaw nga sensation nga murag sakit-sakit tas ni agi. Pero gahapon murag nalabian siguro kay grabe daghan ng pante ang gilabhan mga upat siguro to kadusin ng pante. Jajing kay adjo kuso kay magkabulingit lagi in tawon nag bilahan. Ja gusto jud ko kanang ratong kalimpyo ba. Adjo na kuso nga na. Mo ning kalit man og kasakit. Nakalimot po ko pangutana danis ubi pa prenatal na kay. Tulo magud mi kabuok mo sud. Unsa kana bitong machika-chika na makalimot mo ko sunod ay hadang ilista. Dapat na ko na mga agenda. Mga inga na kay arong di ko makalimot sa diraman kay nama po ko prenatal sa center karong kuan. Karong sunod dernes. Ato na mo ko mangutana didto. Sakit, ng kalit ra kasakit. Agsyon ri wadihan ni lakaw. Kay magpa-change oil to siya kay nagpuot-puot nagasu-asu ja. Imo di pud lalim ning natay. Sa nano kay aram man day pong kagastos sa maintenance kay imo man pang ipa-change oil kay di mo pud pwede og imo rang pasagdan. Kay makuan man day po na sila. Gaba ba? Sa matong daghan man datong pilunan. Kisa man pilunan dari sala. Nga nilabhan ba? Nagplano ra ba dyan ako nga manglaban na po ko karon. Karon di bitaw ko katugon kay namo ko mga ilisan dato. Harang kamuton ba kay mga sanina uban dali ra madaot basta i-washing. Mara na yung gibuhat. Gabi kay damay mga ijaan na po na dari ijaan. Nagpakuha sila og certificate of marriage kay nabit ang mga benepisyo. Ja na pinapakuha tong sinumar. Ako lang may kuha nila kay maatup sila sa munisipyo, makuha na sila, maapiki na. Ako na kami kuha dapat ganito isa dari. Nawaan ka tong listahan. Uwang na. Ang mga kari sa ijaan rin na katong usa nakuha na to na process na to na kari wa pa kay wa man jam reply gitawagag na ba jay valid ID. Nas 9 nas buntag guys. Grabing lain na sang gipati pagkagabi na labian ko. Dugay-dugay po nang hininluay. Ano bang hugawag kwarto na dito? Hindi ka na laging panagsara makahinlo. Diyan naghay mo po malagi dana o manguli sila. Doon sila magtambay. Mao na. Kalit sakit ang mga joints. Sakit. Murag mukanggit. Murag rabag ning tambok-tambok no. Diyan tanaw ninyo. Ato ito taas guys. Kaya ipakita ninyo ang mga i-give up na nga mga sinina nga. One of my favorites. Pero kinahanglan na nang i-give up kay. Nagpiit-piit ra dari. Sa mo tugnan ako'y bata. Di ang daghana nagsinina dari. Kuan kay. Ang kuan. Duda. Murag dari pagajid mi. Kay. Langan ka atog trabaho sa ato ang bahay. Tungod kasi giguan. Mani. Mga sinina na he. Mani ang mga sinina nga ka. Uruk-uruk ang undoy na ka. Pasiksi ka aja ba. Siksi. Baca sa una sa. Kuan pa, gamay paglawas. Gamay lihak na, sa kasagdan hangat na. Kanang mga hinahidan na, kang tiri na, o pamunin sa pamilya. Makihay-hay man po na sila sa ngaya dyan, kay gapahay mo kung undoy na naghay dyan. Sa kwarto, kaniha maning kwarto dyan na ni. Dagan lamay mo po dyan ni ogwa ko diha. Buli nga electric pa no, hinluunon po. May mga sanina nga ganahan pud ko kaadyo mo suot unta kay mga sa kaduharan na nasuot
Pero gagmay na. Ja. Basin og di na pud na maarang na basig makapanganak og budak ko. Depende na naman dyan siguro na og tilogang undoy basig budak ko. Di. Aw. Okay ra pag ani hatag kay murag dugay-dugay na pininaas kabinit. Ja daghan pa sa pukoy sa nina kay nalagi pa mang hatag ja. Palit pa sa pukoy ukay-ukay day. Wa nagro kanin kung kano sa kaning palit og branyo nga sinina. Kay puro ukay-ukay ra. Na mga skirt nga gagmay. Nambunan siya na bilahan kay kitan din jud ang bilahan. May mga sadya na mga maungi nga ni. Mga cute pa man ni siya. Mapuslan magazine nila. Amo man tanang ihatod ni undoy sa kining lakaw ng pusundoy to as ubay. Kani wa din na masuot ni. Maunga pants na ara naman jagama jaghawak o din ganing igos ang liog. Wala masuot ever since ja. Pwede man ni isimba kay mga sayal man ni. Lipay itong pangtagaan na ni. Na mga skirt. Gagmay na dyan siya. Dapat dress nga pangsimbahay. Lami pa ni siya. Kausaran na ang suot. Huwag din na masuot. Okay. Dali ram guguning dako. Dapat mga lip tint ya. Ang ipangatag. Mga teenager. Nay? Wa, da ko taas ng hipos ko, nay. Na, blouse. Yan naman na isa-isahon. Pero mga mga sanina na sa una, sa gamay pa ko, nagkagong hawak sa una ni abot gunig 21, 22. 23, 24, hantod ni 25, hantod ning 28. Sa karon man na, di na 40 ni kapin kay na may bata, na may baby bump. Huwat ra kong undoy og makahuman tog change oil para ihatod ni namo. So, wasa tayo mga content karon nga mga interesting ug mga funny content kay napiki ka sa itong kalagayan. Gahapon, grabe kasi ning daghana kajog nakabutang na napatiway mga sud nga mga ingani gipangbutang na wala di space pangkwaon panahu panglabog panahu na limpyo na jud pagdara dapit na nalimpyo na dyan na sila kay ang ipang hawas kay grabe kasi daghana di dyan magsilbi og di kwaon makasapot tanawon di dyan magsilbi og di kwaon makasapot tanawon. Kung naka-experience mo ka ng sakit agi jung dani, comment lang mo diha tuloy ko na jogi sa ninyo ka ng home remedy ba na sakit mo di kung labi na kagabi ka nang maipitan hay nga na murag di na namalihok ni nga na so unsa mga remedy dani ang gi-search sa Google kung kuno ni carpal tunnel syndrome ba tukar-tukar ko na sa labi nang maburus. So murag dani sa laman sa tama nagatang vlog for today kay gikapoy ko paway sa ako nakit ng pughang kalawasan na sulabian na ibog hapon. Ano itong tinuwad-tuwad, itong hinipos na ginarsa-arsa, pinilo sa mga sininang nagkagubot. Daghang salamat sa mga nag-like, share, subscribe, o sa mga bago na mga subscribers. Thank you, Kadjo. Kanang welcome ra mo dana. Pag-search ra mo doon sa gustong video tanawon. Pwede mo tanos ang video 2 years ago. Gusto mo mga tawa. Itong sa mga panahon nga. Wat sinanggo paghang mga kautukan ka na bitong magkatiguang pudta. Mura pag mulundog agad ang utok nga. Mura pag mo seryoso gamay sa kinabuhi. Labi na karon na ako'y bata. Salamat kapon kay nagyapon mo nagsunod. Ang plano, maghimog yapon kong mga content nga upload na sa Facebook pero murag sunod na ka ng kalinggawas na ta kay murag karong panahon na apiki pa hangat pa kaadyo. So once again daghang salamat makita laman ta ugma natay video kada adlaw sa alas 6 to alas 7 sa gabi pero na time nga murag di makaya pero paningkamutan sa nga maka-upload ko everyday para maka-update ko ninyo. Thank you very much. Bye bye.